Kay Pasko man kadung panahon na panahon man karon sa lingaw-lingaw ibaktas na mo ang kadalanan aron sa pagpangayo o pinaskuhan haron kami malipay sa inyong mga pinaskuhan. La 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 la. La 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 la. Malipay kita karon bisan o kapoy kining lawas basin pa kita paabot sa mga katuigan maingon ni aron. La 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 la. La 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 la. Maglipay kita karon bisan o napoy kining lawas basin pa kita paabot sa mga katuigan maingon ni aron. Kasadyaning takna dapit sa kahimayan maraya mong nakita ang panagway nga masanagon bulan o bulan ang tagbalay nga giawitan awit nga halandong sa tanang Pasko magmalipayon bagong tuig, bagong kinabuhi tuyok sa atong mga pagbati atong ang itunok atong laylayon aron magmalipayon kasadyaning takna dapit sa kahimayan mauraya mong nakita ang panagway nga masanagon ulan o ulan ang tagbalay nga giawitan awit nga halandong sa tanang Pasko magmalipayon awit nga halandong sa tanang Pasko magmalipayon. Belated Merry Christmas o belated Happy New Year, Mr. and Mrs. Happy New Year! Binibina, Bina. Mamaho. Greeting coming from Alaga Family. Postradong tanan. Daghang salamat sa inyong pinaskuhan. Daghang
Daghang salamat sa inyong binaskuhan. New Year! Happy New Year, Happy New Year, Brad. Aman si Kuan. Brad! New Year! Ilan bita mo bangon di Hindi nakabangon. nag-comfort ka sa tawa. Nagkaroon ka ba? Hindi comfort ka tawa. Di na makabo. Kumbati yapon. Oh, Mura gini ang ika dalit sa imuha. Kuyawan ka na mo. Tama ko sa una. Nga, palipit. Ayaw na. Kung sabi pagtuon mo ng tulo karon na abot na. Tulo rin akong abot na rin. Si Rairoy ako. Kining abot karon si mong balay, mo ning tulo ka mago. Si Baltasar, si Melchor, ug si Gaspar. Rabili, Ipakabila na. Happy belated Happy New Year. Nya mga panghinaot lang yun sa kaubang mga alagad nga go lang, padayon lang tawa mo tayo lang imahimo. Padayon lang para gapon. Brad, ikaw among pre-warrior sa mga alagad. Ang imuha karon gihimo, ampo. Kasi mo ko gulingon, apil pud mi. Oh, apil pud mi kay aron makapadayon pud mi sa mo ang misyon. Lutay. Oh, lahutay. Kay importante gyud sa mga alagad kana lagi yung gitawag og pag inampo ay matag usa. Kunya og makasala gani imong makauban kami, makasala mi. Yag bili ka. Unsa ka ingon Brad Billy sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 16? Ingon nga kung makasala ang usa ka magtotoo iampo. Iampo kay Brad Billy. Iampo gid mi. Oh, mao lagi na. Pagilain iampo lagi na siya. Na siya nga salamat nga nalipay ka, nya kami pud nalipay pud li. Inana ra gyud ato ang kinabuhi. Mintas na patanin ning kalibutan na. Naman tayo mga ginagmay nga mga regalo sa matag usa pero ang importante gyud kini ato kinabuhi. Ba? Sisbin ba? Mauman. Kinakala mo anhigit nagadungog. Ako kung huna man luod na gito ba kay ilabyan ra to. Ako katamang luod nga gilabyan ra matutog nagi. Lagi nag-ilis na ko. Ang pasong ilis bill kay na. Karon wa na ko inis, mag-inis ka kadaan. Mag-ilis. Ara lain ba gid atong batiyo no. Hala ngano la sila nang At tinuod bitaw. Ako lagi. Tinuod na siya. Sige sa ba. Pero kini manggod nga kuan amo na gining gisabutan daan ang kuan lang kay ang mga alagad tungod sa kabisi siguro. Alagad dili Gahapon surprise. last man na mo palaygon. Ah. O kagahapon pagid minahuman. Sabot ay medyo sa balay. Ay wa gihapon kuan. Igor mo basa sa chat. Ay, Makakuron sa si diba? Brad Pilot na